Kining maong pagtulunan mao ni ang pirmi na kong iwali or ipahinumdom tungod kay mao man gud ni ang sentro sa kinabuhi ni Kristo nga gisunod sa mga apostoles o gisunod sad sa mga santos sama ni San Roque ug unsa man ang pagbiya sa tanang butang ug tao sa kalibutan. Saman, ganahan mo musunod aning pagtulun-ana? Tubag. Ngabi tayo, magsigig reklamo na ako atong mga pipila ka mga netizens ba sa ay good pagsigig hisgot anang kural padel mangural magani ng simbahan. Ana, sabton lang gid nato nga ang importante nga ang tanan natong gibuhat dinhis kalibutan makural man o way kural naigo sa maong pagtulunan nga andam gyud tang mobiya sa tanan. Kung nangural ka kay di ka gustong mobiya, akana makapa-impierno na nimo, pero imo nang gikural kay gusto nimong biyaan. Pero saon sa di mo pagbiyang imo magikural. Amot la, para na itong simbahan, giunsa man nato ning anong atom ning gikural, aron maayong pagkagamit sa atong isig katao. Maayong pagkagamit ba mahanay, di ba? Mausad na inyong balay, inyong kuralon aron maayong pagkagamit sa inyong silingan. Adto sila magparty sa sulod, di sila masuod sa mga iro. Pero libre imong pagpaparty nila dito. Okay ra na nimo. Ana. Pero igihan na kay kastanan, kay no trespassing na, akana na, inangangko na ka. In short, kini ang pagtulunan ni Kristo aron mabutang nato sa proper context. Wa ni siya magdili nga dili gid ta mo manage, dili ta mo atiman og mga properties, kwarta og mga tao kay ingon mo siya paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Ang punto lang gyud ni Kristo sama sa iyang kinabuhi, wa gyud siya mangangkon, wa sad siya mawili ni bisan kinsa. Kana bang di ta mangangkon nga ako gining property, ako gining bana, di gyud ko gustong moadto nig silingan. Anang ko anak ay kaanak, no? Ako giding anak, ako'y maghatag og kaugmaon ni ini. Andakiro ra kay ka. Ako ning kinabuhi, ninduton ko ning akong pamilya. Ako'y nahibaw ung saon ko ni pagpalambo ang akong pamilya. Kada bang murag ika na ginahibaw ba? Ikay nagplano sa kaugmaon. Mura kuno ka og Ginoo nga all-knowing. Muna diri sa atong unang pagbasa ni ingon ang Ginoo, ha? Mura kag Dios. Sige, testingan ako. Ipasulong ti kag kaaway nga wa mo tuog Ginoo kanang bangis kayo. Tan-aw natog moingon pa baka ika maoy Ginoo. Tan-awa karon ang mga nasod nga naggubat. Ang mga taong tuwa didto mutawag pa ka sila ilang leader nga Ginoo, labi nabungkag ng inyong balay, labi nagdaghan na kaing patay sa imong kaliwat, hurot ng imong pamilya ika na lay buhi, pero wa na sa kay tiil, kay naigo kas bomba, mutawag pa kas inyong presidente nga mo ni among Ginoo nga muluwas na mo. Way makaluwas na tong tao eh. Matod pa diri sa unang pagbasa, andakiro ra kay imong tanan. Na. Kita gud usahay ingon ana man ta. Mangandak ba? Murag kita ginakamao. Ang nakanindot kun mo submit as Ginoo. Ug unsa may isultis Ginoo mo itong sundon? Ayaw nagsunda ang wa gisultis Ginoo. Nya kun ato na nang buhaton unsa may mahitabo sa tibuok kalibutan,
Pananglitag wa nagi mo angkon nga siya mo itag-iya sa mga butang, yuta, kwarta, mga resources sa kalibutan. Wa nagi mo angkon. Unsa may mahitabo? Way mag-away. Unya kay nagsunod mas Ginoo, ang Ginoo wa man magtudlog pag tinapulan, wa man magtudlo ang Ginoo pag bisyo anang sugal, wa man magtudlo ang Ginoo anang suyop, hubog-hubog, prostitusyon, wa man magtudlo ang Ginoo og same-sex marriage, wa magtudlo og divorce, wa magtudlo og euthanasia. Nya kay siya may atong sundon, di wa sa ding mga butana. Unsa may mahitabo sa atong kinabuhi? Kung wa na ning mga bisyo, kining mga immoralities, imagine ko no. Ang ilingi ay mong tupad. Na imagine ko no. Ma-imagine mo? Ano ba? Usahay banggod, ang atong mata ba, ug ang atong hunahuna gi taptapan sa mga kalibutanong pagtulunan na pag same-sex marriage mo, aron way anak, pero malipayon. Kay mao gunay imong hilig. Ana, nag-love ko to each other. Mo na ron gi-propose na ang bill nga do na same-sex marriage unta din his Pilipinas. Gi-propose na dito sa atong mga lawmakers. Kay haron ko no, enjoy ang kinabuhi. Equal ba? Nakakulaki man ko, laki may akong naghigugma, ma-enjoy pud ko. Di ba? Yeah, sugo nas Ginoo. Mingon sa dang babae, ako kay babae masad akong higugma. Di, ma-enjoy sad mi. Di equal na. Unya, ang pare, mingon sa bing mga pare, sad nga, kay, mao man say gusto na ako ring, kinsa may gusto na ako, bisag kinsa dia, di, enjoy sad ko, di na kumusunod anan diyang silibasi. Nya ang mga husband, ang mga bana, maingon man sa mga bana, nya kay luod naman kining akong asawa, i-divorce ko ni kay nagkahigugma ay mamigang akong maid. Kari na akong ibutang sa kwarto, ang asawa na akong ibutang sa kwartos maid. Kay ako sa nang katungod nga malipay ko kaysa kaning sigig tupad aning luod kay gnaw. Nya maingon masang asawa niya, wa day mi driver. So ang kanasang bana nako nga may sa kaing patyon, ako sa nang i-divorce, karing driver akong ipuli. Imagine ang unsay mahitabo sa kalibutan kung ingon ani nata nga mura natag kitay kabuot. Di nata ganahan nga mutuman sa sugo sa Ginoo kay magantos ta. Kay ang atong gitan-aw nga atong human right is to do what is pleasurable, what is comfortable, and what is favorable to us, to ourselves. Unsa ra gyud pabor ba, unsay lami, unsay hayahay para sa atong kaugalingon, mao na atong gitan-aw nga human right. Pero ang responsibility nga gihatag sa Ginoo nato to subdue the earth sa pag-amping sa kalibutan, nga kinahanglag pag-antos, pag-amping sa pamilya, pag-amping sa atong sexuality, sa atong virginity, sa atong purity. Diin nagkinahanglag tumang pag-antos o disiplina, di taana. Kay that is, ang sabayan, anti-human right. Na atong kabuang. Muna ingong Ginoo, sige, kamo na deroy may kayo. Sige, padadaan tamog kaaway. Di ba magtap-tap gimusod sa tulo ka tuig na? Nawa, di ba na nagtap-tap na ta? Nya di ra bagyod mo hunong, kapila na tatusuka na, tagupat na gani ni kabuktusok ang uban. No, payon sa tawag na, booster, napag sa may sunod sa booster. Twitter. Nanay Twitter. Amo diyang kwan. Amo diyang sounds na booster. Dang lagubo kayo. Nasa, ano ba?
Twitter sa kuno na para balanse. Ana. Sa unsa na lay atong gibuhat kay nagpakaginoo na ta pero di na ta mutahod sa Ginoo. Mao na ang warning. Matud pas tubag na to sa Salmo sa may giingon, ako mao ang magpahamtang sa kamatayon og mohatag sa kinabuhi. Bantay gini. Gatuo tag kita mo'y naghatag sa kinabuhi, niya kita'y makalikay sa kamatayon. Ayaw diya. Way siguro o niya, wala impas na ka. Mauna, matod pa ni San Pedro, kung mauna, Lord, kami, gibiyaan man namo tanan, kay sugo man nimong biyaan tanan. Unsa may dangatan namo, tanawag unsay promise sa Ginoo, niya ang Ginoo di manggid bakakon, ingon siya, kinsatong nibiya sa tanan, alang kanako, makabaton og sobra, dili di ay gatusan kapilo ang gisaad sa Ginoo, sobra sa gatusan kapilo niining kinabuhia, og tagaan ko pagid siya og kinabuhing way katapusan. Nya special nga reward sa kamong 12. Iniglingkod nako didto sa gingharian, naasad mo dito'y 12 ka trono na inyong lingkuran. Special tong ila, kay specially chosen man sila. Pero kita, dinhis kalibutan, sobras gatusan kapilo ang ihatag. Ako man ang i-claim na sa akong pagka Paris Priest dinhi, inigbaligya na kog slot, mupalit sa kog slot. Na akong paliton kada buwan mo average sa siguro tag 40 ka slots kada buwan. Ug hangtod kanus mahurot ning slot ipamaligya. Sukad pa nas una katong ka slot-slota, palit sad ko. Unsa may nasa ko huna-huna. Kung ako mo'y Paris Priest diri, nya ni palit sad ko ani, ikan ay mag-igo, Lord, nga mo multiply. Amo nang mudaghan ang mamalit, mudaghan ang halin ba? Nya ako nang giisip nga mao'y reward sa akong gipalit. Nya ako bitan testingan mga igsoon kanang di ko mupalit. Nang di ko mupalit og slot anang si manaha ba? Minus kay halin. Ana. Nya kung mupalit gani ko, ako di lang sa ko aning napo kaslat anogon sa daan ni. Sige na malang kong palit. Ako alang sa 5 lang kaslat. Ang ako sang madawat nga slot halin next week. Tunga rasad sa katong akong gi-expect last week. Yung Ginoo, may pag-imo ng pasubrahan. So, ang pasabot di ay sobra pa sa atong gihatag ngadto sa Ginoo ang iyang ibalik. Kay ako man ang responsible nining atong proyekto dinhi. Ang ako tingaling na natampo aning ato dinhi mga proyekto atong ibalyo og slots kining tanan natong project dinhi. Wa pa kaabot og 1,000 ka slots ang akong napalit. Pero ang akong halin, ang atong halin dinhi sobra na mga 80,000 ka slots. O di sa ato pa ginansya na. Nya kapila naman na pila mga 100. Aw sobra tayo sobra kay wapagod kaabot og 1,000 ka slots akong napalit. Nya ang halin 80,000 na. O di kapilam na pila. Ibutang lang nato na anas mga 800 ka slots akong napalit. Nya 80,000 na akong nadawat ka slots. Kapila man na 100 ba? Bahala na mo daw sa kamulay kwenta kay ako may pagkabugo mo ng math na mga teacher na to din kasi utro sa mong di ka maog math
So mao na ato lang ng kwenta-kwentahon kani tinamban lang nig istorya, pero ang saad is Ginoo sobra pa. Og sobra gid tinuod kay ngano man. Topa man tayo pangtabang sa Kapilinya, Bishop Chupilo Kamumo, di sobra jud ay kayo. Sakto gid ang Ginoo. Ya, gusto mo magsobra ang inyong bahandi. Saban, panghatag na to sa purpose sa Ginoo. Apil na sa pagtabang sa silingan, tabang sa purti ka krisis panahon pa dire. Ingna lang ng krisis. Ang krisis naara na sa atong hunahuna. Ang atong kasing-kasing di ni kailag krisis. Ang Ginoo naas kasing-kasing. Ang reward sa Ginoo di sa namuila og krisis. Di magay namuila gani og kana ganing sa na famine. Kamao man na siyang muhatag. Wa may imposible niya. Ang iyang gikinahanglan andam bata nga mosunod niya without condition. Mao na si San Roque, usa sa atong mga best models niining pagsunod sa Ginoo nga way kondisyon. Tinuod na matay siya nga murag wa kadawat og reward, pero sa tinud-anay hangtod karon gabaha ang iyang rewards ug iya na ganing gi-share ngan hinato sa kalibutan. Gabaha sad mo nang nisikat siya. Hinaut unta makapadasig ni nato o makapahimo ni natong lig-on sa pagtuo. Lingi ay imong tupad. Pang last nga lingi. Ing na iniguli ni mo, sundo na ni mo San Roque. Ngutan na. Ina mo sunod na kang San Roque ron, iniguli. Sige, nindog na ta.